Alright, for today's video, ang atong tirada ni ron dili ta magluto ha. Ang atoa ni kinilaw, nya gusto makitag kinilaw nga pinabyo tan-awa ninyo ni oy. Nya permiro na mag-inuwi sa tadiha pina-check kuno ito tong email diha, reply o hinuktok gamay o mo na diha atong tirada ron butaga. Nya kini karon kay kita ang tagkilawon na atong palito na to day na may suroy o mo na nadayon na pinahiwa na dahil automatic na oy. Nya siyempre ato sa nang hugasan oy naunsa gud taon taan na mukaon ta manimaw tang langsa na. Hugasan gyud nato nagtarong nang hunaw biya ko ana pero ako ram sa mukaon na ni naunsa gud taon taan ni. O yabo na to na kay di man na pwede nga ibabilin ang tubig malata sa dadya. O mo na dia ugas sa sagutro hantod sa mapaot ng isdaan na kay para mukaon gyud tag limpyo kay di pud magsilbi nga mukaon taan na nga hugaw gyud ang atong gikaon. Ug sa nilabhan pa waswasan ginagmaayo kalima kung mahimo kanapo. Syarog di malata ng isdaan na o nya sunod ana inigumag tubig ato po na hugasan og suka na unsa bugod taon taan ni suka kay para medyo maluto-luto gamay kay para inigbutang nimos mga panakot diha og suka aw siyempre medyo lami-lami na ni gana na nilasa na gid ang atong suka diha. Nya mo na ni ron kuha na to sa tunga sinda kuha tag sili dire kay siyempre aganahan man taan ang mga halang-halang gamay ato nabutangan pahalang dia dili lang kay ahos bumbay kamatis tigbutang naputay sili dia aron magbagabaga ng wait mo dia. O mo na itong urimos ron itsa-itsa na dahil sa mga panakot kay para kunuhay ato nang gi-prepare kuno daan pero naka-prepare guto daan. O diyan at sa hiwa-hiwa sesyon dia kinanglan gyud nato ni hiwaon mga panakot dia. So kini akong kinilaw ay mga tradisyonal ragud po gay kang kinilaw nga kanang kamatis, ahos, bumbay, away ahos de yahak pa taon. Muram taga patay has ana. Siyempre ang sili o gag suka gud taon di nato na makumpleto nga tong kinilaw guwa na o nasili o gabagabag ato ginagbayon kara magpaut ginawait na tos kahalang diha. Ginagmayon gyud o mo na natong finished product diha di pa na finish di pa may suka o ato sa na mix diha taon oy o ato dai nabutang ag suka siyempre puwag nga suka di nang puti pero tuba na siya ka suka o nya kini ato ni butang ag asin ka siyempre na ginay pampalasa na unsa gud taon ta wala tay gibutang nga bitsin og usa pa na diha nga pampalami kay natural man itong tirada dire o ato dai nang ihumol diha ang mga panakot ug ang suka para mo dong gyud og mulunot ang kalami diha sa kinilaw. O diara kaon na ta diha. Siyempre ni kuha nimo diha isda sa imong kinilaw. Siyempre imo siya nang iwisi-wisi diha suka diha kay para at least nang suka kalami sa suka imo pag matagamtaman. Siyempre parisan gini mo nagkanon kay ang kinilaw gud nya way kanon kalain bagod. Nya kining kinilawa guys amag-amag di tawag diri sa mua ambot sa tawag diri sa inyoha basta kay sa mua amag-amag ni. Mo ni lami ang isda usa sa lami ang isda nga lami kilawon o mo na di ako ipakita ninyo unsa nang amag-amag o unsa bugod taon mo. O nya karon kita na mo unsa ang pagkilaw nga pinawiris-wiris so moro go to sige bye.